Aswat! Tingnan mo galing daw pato kay ga. Hoy, kuan man ga. Bisa ulong kali ko. Kuan to kay katabang mere. Nasi madam. Karo ina ko man gud. Manginom dayon anak ko biya manginom dayon. Naman daw. May bawaan nga numero. Uno, dos, andus! Tuyo kawayan, kanila. Tuyo? Oh. Uno, dos, aswat! Uno, dos! Uno, dos, aswat! Ini kay bahagpong ng kawayan, oh! Kurang ng kawayan ba, man? Bahagpong! Actually kan salah karon dili mo untol-untol. Bahagpong yun ang kawayan, mapundak ng kuwan. Hindi. Ito ka, kaya magaan. Ayo kanyag lagi inyag kung ano nyag inig tuwang ana ba dayon dili noon siya kahawid Sa unang panahon ka nang magdayon ikaw balay. lagi tangan pig bata kaya ron na Uno, dos, andus, kamay! ala ambak Bartong Uno, dos, andus! Dolong kamay. Dorong! Ini lang. Ini lang. la inay Amihan na po, no? Nilan jud ba sa amihan kay daghan kayo po ano? Daghan kayo og sagbot.